na tanan, kanang bukid yan na sa imong atubangan. Day, imo na tanan, mauban ay kabilis imong inikanan. Day, imo na tanan, kanong hingurot man ka nangamurang tulkan. Day, kung imo na tanan, mahimo mga akong tungkuran. Hey guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa channel. So, kung bago po mo sa channel, please to subscribe po mga videos. So, na pa guitar tutorials, ako ay math tutorials, at tapos ko ay DIY projects and repairs. And if you na mag-purely ukulele tutorial, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is another guitar tutorial request ha. So, request siya ni Mr. Pinaldo Relayazo. Okay? So, ang iyang request is Day Imo na Tanan. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, ano to sa mga chords nga ginamit sa kanta. So, first chord progression sa intro ta. So, sa intro is C, A minor, F, G. So, buhaton kaduha. Then, pasod sa verse is Mo G7. Then, sa verse is C, G, C, then F, C, then G, C, then Mo, G. Okay? Then sunod nga chord progression is ito F, C, G, C. Kunya, ang last part is A minor, D minor, then G. Then para sa yun na ang slamming pattern kung gamitin is nga nila. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, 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 up, up, down, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Tanan, kanang bukid yan na sa imong atubangan. Day, imo na tanan, mauban ay kabilis imong inikanan. Day, imo na tanan, kanong hingurot man ka nangamurang tulkan. Day, kung imo na tanan, mahimo mga akong tungkuran. Day, imo na tanan, mahimo bang ako'y darong akong tangnan. Day, imo na tanan, ako ka ng patako punong alimahan. Day, imo na tanan, aron sigurado kang yung nilihilabdan. Day, kung imo na tanan, kinimuon ako ng buksugan. Day, kung imo ka na, magkalamig kung ako punta, magkatilaw kung ingon ni Ana, kalapat gayuta. Day kung imuha ka na, ganito yun kaysa tungat-tunga. Anang bukid, adunay lasang, unay sapa. Day, imo na tanan, mahimo bang ako'y darong akong tangnan. Day, imo na tanan, ako ka ng patang punong alimahan.
sa tunga-tunga. So, mao to ang kantang Dai Imo na Tanan. So, thank you for watching and see you next time.